Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pitsa 8 na buwan sa Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Ilocos Representative Sandro Marcos giingong milagda sa impeachment na batok ni Vice President Sara Duterte Carpio tungod matod pa sa hulga niini sa iyang pamilya. Straight to the point. Wala gini mga higala no gawa sa atong intelligence funds katong hulga as pamilya nga gibugal-bugalan na gani sa uban nga si John Wick man day kuno to. Gi-hire mahigala nga assassin si John Wick. Sabay ni makuyawan anang kalakihan. Katanig pagtagad rubutaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ato ni point. mahigalang tibawason paghisgot karon kay kini mga higalang press conference ni Vice Presidenta Sara Duterte kagahapon. Ipahigayon og press conference mga higala. Medyo smiling man mahigalang Vice Presidente. Mura man mga higala lang og okay lang, kalma lang kayo kasamang ke. Pero kining atong teleserye, sultian ta mo, wa pa ni mahuman ha. Kini ni ang taas-taas pa ni mahigala nga dako pa ni sumpayonon mga sukid tig paminaw. Mura ni katong teleserye sa probinsyano. Taas-taas pa ni mga higala. Si Vice President Sara Duterte Carpio na impeach diri mga kaigalan sa lower house apan wa pay conviction didto sa upper house. Kuna nga sa pagkakaroon padayon siya nga vice presidente sa nasod. Kay wa pa may conviction mga higala ha. Diri sa lower house makinahanglan nag 1/3 ang pagpasaka pag-impeach o pagpasaka mahigala sa articles of impeachment ngadto sa Senate. Ang Senado kinahanglan og 2/3 votes pagkonbikto mahigala sa usa ka impeachable official. Straight to the point. Kuna nga crucial kayo ang umaabot nga eleksyon. Very crucial mga higala kay musugot kag sa dili na file naman ang impeachment. Dunay daghang school of thoughts mga higala nga kining impeachment kutob ra ni sa 19th Congress. Ang 19th Congress mahuman sa June 30. So, wa na. Pero di man na undangan gyud. Di man na undangan kay ngano ang tuyo mahigalang matangtang gyud si Vice Presidente Sara Duterte. Ikaduhang mas importanteng tuyo. Mas importanteng tuyo nga once ma-convicted mga kahigalaan, i-attach mga higala ang perpetual disqualification to hold public office. Straight to the point. Sabot pasabot mahigala patay na siya, politically dead. Si Vice Presidente di na makadagan bisag unsang posisyon, di na gani mahigala pwedeng itudlo og lupon. Duha mga higala igo nining impeachment mo na nga di ginaundangan. Ang lain nga school of thoughts kay kini may gala case of first impression man nga
kining gipasaka nga impeachment mahigala inigsugod sa 20th Congress. Kay pitsa 30 sa June mahigala mosugod naman ang 20th Congress. Tuloy-tuloy na ni mga higala. Sa to pa kumudaog si Willie Revillame pagka July na yon, pwede na siya mahigala magsulot og kinini ang tugas judge. Astilano mga higala. Katanig pagtagad robutaga kay duhaman. Pwede man mga higala nga teknikalon, ari gana mga kagalaan. Ngadto sa 20th Congress kining impeachment complaint nga na file. Wa na ni mahuman na ni parihan ni mahigalag mga balaod nun nga i-file sa Kongreso kanang divorce, gi-file na mahigala sa 18th Congress, na-approve na sa lower house, wa ma-take up sa Senate, back to zero. Pag 19th Congress, na-approve na sa mahigala, wa na pod ma-take up sa Senate, back to zero na pod para sa 20th Congress. Mausa ning impeachment, mga sukin tigpaminaw, back to zero. So sunod nga pag-file sa impeachment, adto na sa Pebrero 5, 2026, sunod tuig. Kay doon naman mahigalay prohibition nga 1 year. Kana mahigala maoy usa ka school of thought kay kini case of first impression man. Pero pwede sa maingon nga iditso-ditso na lang nato ni Indayken. Ditso na lang ni, ha? Inig-abot July, ibutang ta buda og si Willie Revillame hala. Na patahit na dayon og tuga. Kay mahimo ng judge mahigala unya. Kinsa ning manaog mga sukid tigpabinaw astila. So crucial kayo mga higala. Kay pwede mang maingon sa ipadayon talang ni, kini impeachment mahigala 20th Congress maoro man gyapon. Da i-question nga to Supreme Court. Kay case of first impression man, pero mosugot kag sa dili, og unsay mahitabuan okay na lang ta mga higala. Kana pa yun magka-coverage ta. Pero mao lagi ni mura og bag-o pang eleksyon, dako gastos eleksyon unya ang stabilities nasod mo nay problema day. Wato ganun ka Duterte nga ipa-impeach si Lene sa ayaw sa bag-o pang eleksyon. Nga naman ang stabilities nasod ba bag-o pang eleksyon. No, pero wa may stability gunahuna ning uban, bahala na basta matangtang sara. Ang tuyo duha, ngano gyud mahigala? Ang tuyo duha. Una, matangtang paggabi si presidente, ikaduha. Kini gyud ikaduha mo'y gusto nila mga kagilan. Perpetual disqualification to hold office. Nga di na sa makadagan by 2028. Straight to the point. O na daroy tagaan tagpagtagad. Pero napay daghan mahitabo ining teleserye ato i-forecast ang mga possibilities nga mahitabo. Pag abot mga higala unya, unya lang to taon ako i-discuss ni. Maklaro man ni mahigalag railroaded ba o dili? Kining maong impeachment mga sukid tigpaminaw, So naana ni ang legal team mga sukid tigpaminaw tagaan tagpagtagad. Doon na naman to'y 11 ka mga prosecutors nga pili mahigala sa lower house. Apil dito mahigala sila si Juan Luistro o apil pa si Akop. Kini ato na mas maayo po doon sila Chua. Mas indot po mga higala kay aron makitang katagyod kung doon na mahigala impeachment hearing. Straight to the Pero point. mao lagi na mga sukid tigpaminaw mang-hire po ni sila og mga private prosecutors. Eto mga congressmen, mga kagilaan, dili man ni mga practicing gyud ning uban. So mo hire dito. So ato ni tagag pagtagad ron. Unya wa pa ta kailasan kinsa gining legal team ni Sara. Posible ba ka mahigala dili ko no moy lead counsels digong kay tungod sa tiguang na. Gahapon mahigala sa kinini ang press conference si Sara Duterte. Medyo mo appeal, maka-appeal si Digong mahigala sa legal team pero dili sa mo ay lead counsel. Straight to the point. Ambot lang kakon sa may tabo ini mga kaigalaan. Kay pwede man si Digong mahigala mo appeal dito. Si Panilo mo appeal, kini si Sara Duterte pwede sad kay abogada man siya, hasta yamba na pwede. Pero ingon Sara nga di na lang kuno siya mo appeal kay aron nga dili sa ma-intimidate mga sukid tigpaminaw sa iyang presence. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad kay taas-taas pa ni taas-taas pa ni mahigala nga kini ni ang og sa teleserye pa ni daghan pa mga thrilling ani mahitabo sa umaabot. So pahuay lang sa tagamay samtang moabot ang eleksyon. Inijunto mga higala most likely. Siyempre inijunto posible ilang ipadayon ni Odili mahimo nga si Chis mahigala iya na lang ning huwaton unya og kini ni ang 20th Congress kung ilang yung ipadayon mahigala og dili na mahuman ni sa kwan. Sabi ko sa unya na lang po na i-file na nagbalik sa 20th Congress pero yung sag tuloy-tuloy na tanawonon pa man po og si Chis Escudero pa ka may president sa sulod nga Congress. Kay by June mga higala mahuman na ang 19th Congress, musugod mga higala ang 20th Congress.
magsuna naman po ng presidente by July. Inigsuna sa presidente, depende. Tagto, kinis Martin no, posibleng padayon na ni pagka-speaker kay lakas man eh. Kinis si Chis, unsa man eh, mapadayon ba ka ni pagka-Senate President? Atong pagtagad mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Katriling kay ning mga pahitabo mahigala. Nigabot pa gyud sa unahan daghan pa mga options no. Kay pwede man nila mahigala nga maaligri naman eh no. Nigabot na to sa unahan mag-impeach na mahigala depende kung railroaded or dili railroaded mura gilamo-lamo ba og wa magilamo-lamo at least daas-taas og oras. After election og mingon sila mahigala nga kini gyud nga school of thoughts man i-follow. I-question pa na Supreme Court. Kay mahimo man mahigala nga pagpasal mga balaod mahuman man sa usa ka kongreso. So mahimo nang i-question kay case of first impression man siya. Pero bisag siya may tabo, bisag pag sunod pa tuig ang impeachment. Ipadayon ko ng impeachment di na may tabog di kay ang tuyo lagi balikon ko tangtangon si Sara ikaduhang tuyo nga mahimo siyang i-disqualify dunay perpetual disqualification pa di na makadagan sa 2028. Straight to the point. Ano yung mahigala? Tagan tanig pagtagad sab sa banuman usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pa maskutanan niya mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Ang ato sa dugang mahigala pag-analisar ining press conference man kagahapon si Sara Duterte mga kahigalaan. Vice President Sara Duterte atol mahigala sa kinini ang press conference doon na sa mga gipamahayag mga higala. Doon na gi-prepare nga speech unta niya para sa press con wa man mo sunod. Murag niliwat ni Digong nga wa mo sunod sa gi-preparar nga speech. So muna nga doon ay mga pangutana pagkahuman na okay naman sa noon kay mas may po noon muburak ay ang gisulti. Nga diri na dayon mahigala sa question and answer portion. Pero mura man mahigala og wa raman murag kalma raman kay Vice Presidente day, mura man og kuan, smiling raman gani ni kayo. Ingon pa magani masakit pa kuno mabuwagan og uyab kuno kontra sa ma-impeach sa House of Representatives. God save the Philippines, Ano yung giingon mga sukit di paminaw. Atong pagtagad ko na ba, gamay lang ko na yung ang press con kagahapon. Mo na ni siya? Aman to. Kani. Bisa, asa mong audio ni? Kapag pagsugod, gamay lang. Okay, sige. Hello, good morning. Sige, okay, mo na ni. Okay na? Yes, ma'am. Okay, sige. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, mayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, Ay, siya, gamay lang. Kurang ano? ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan Asa gamay lang kay murag na pulot-pulot patuloy Be, bali lang sa kog ayos ng technical be. Aron nga ato ning bati mayo ang mga higala. Nga tinaw dong, bali ko dong og ayos sa atong kuan dong. Sa asaman ni siya nga kuan. Gamay lang ha, kay aron nga ato ning i-play mahigala ning maong kuan. Why audio si Sara kuno, why audio unsa man? Walay audio unsa man tong. Sige, unya totoo lang dong. Okay, ato unya totoo. Unya lang ato lang sa ning kunon kay murag pikir kita sa oras. Unya totoo lang palihog ko sa audio daan kay wa man kuno audio. Dunay mga nareklamo diri sa atong chat, no? Ang sa radio og sa Facebook og ang sa YouTube, ha? Sige, karon totoo lang mahigala ato ning analisaron ning iyang mga pamahayag ato sa press conference. Pero standby lang na sa RMN 558 Manila nga mosunod na gyud karon dayon. Straight to Ato the sa point. pagtagad mahigala ang atong mga kaubanan ron, ang atong report sa baron mahigala nagsunod bida. Plus atong issue mahigala dunay mga
stressful nga mga news karon, mga balita atong kuhaon sa mga kaubanan. Unya kini mahigalang impeachment ni Sara Duterte Carpio ato laning iagi kato katawa. Para dili po ta mahigala ko ano, kanabang murabag total ko madayon ng impeachment mga kaigsunan. Next year mag impeachment or karon nga year nga padayon gyud. Doon na may laylain nga school of thoughts. Kay balik ko nako case of first impression eh. Pwede nimo abot Supreme Court every kuan ni, no? Ang proseso doon ay kakulian mahigala. Mahimo ra ning questionon pero madayon gyud impeachment. Kaya nga no, tungod man ni mga higala nga gusto gyud nila nga tanggalon si Sara Duterte sa pagka-vice presidente, labaw tanan, ma-disqualify gyud siya. Butangan gyud og perpetual disqualification to hold public office para di na makadagan sa 2028. Nagdi na makadagan, at least ma-level po ang playing field. Ay pagkakaroon gyud di matangtang Sara pud taas sa rating way kabangga nga lain. Pero mawa si Sara di sa equation, medyo okay na. Daghanay mo sod pod, no? So medyo maligri pod. So muna nga kung mag-impeachment magali, relax sa mo diha, ato lang nga kubiran o niya, everyday mahigala, at least wala tayo problema natin i-discuss kada adlaw. Ato ni pagtagad mahigala niya mga reports son, labihan ka stressful ra ba? Ug ang atong padayon nga discussion mahigala ining impeachment. Na-impeach gyud si Sara. Na-impeach gyud siya kay ang impeachment mahigala nga kapirma og 1/3 votes mahigala nakuha man. Labaw pa magani karon na magani mga higala ni dugang pa. So impeach siya sa lower house pero ang conviction mo na pangutana o ma-convicted ba. So while impeach siya sa lower house wa pa napasabot nga wa na siya di na sa vice president. Vice president gyapon siya kay wa pa may conviction. Adto sa Senate mahigala siya mo serve as impeachment court mo na atong bantayanan dita. O mo na itong tanaw-tanawon magila mo batag ka nang naabal lang ta sa Ayala ba nananaw tag sine ba ha inana nga kuan mga higala. Manang relax sa mo diha. Kaya ato ni pagtagad mahigala. Gahapon bitaw sa press conference si Sara medyo araman murag okay ra man kay day ha murag blooming ra man kay vice presidente. Mura ra gyud Mart og kanang si Rimart Pugoy ba nga kanang ready mo sayo-sayaw sa atong Zumba. Blooming kayo Mart, pero parihan nimo gapurma ba? Mura si RV Veloso bitaw nga blooming sa gayo. Ato mga kaubanan sa Idol Tweeties og si kasama nga Jane Gallardo to sa field garon. Mura ga okay lang gid kayo mga kaigalan ha. Smile mo diha, smile. Pero karong buntaga mahigala bida. Ako tong gituyo mga kaigalaan nga sayo sa tagamay. Hindi pa tamad tong discussion. So kini nga impeachment mahigala Sara Duterte Carpio. Kaganta nagpagtagad mahigala daghang mga legal ko ani ha. Doon ay mga issues nga doon natin mga opinion, ang uban po nga lawyers doon na po yung mga opinion, labi na to mga trial lawyers, no? Doon ay mga opinion ato sa respetaran kay kuan mo gani case of first impression magod. So, doon ay lain-lain og opinion. Natural ba ng mga abogado mahigala kay ang di na debate og magkapareha tag hunahuna. Mao na magdebate gyud kay naa man mahigala kuan. Magkalahi man mahigala ha. Nya ato lang yagi og galingaw-lingaw, alegre lang ta magistorya ani. Way dumot sa atong mga kaigsunan din ha. Kay doon ay uban mahigala mga init kayo nang giaway na sa Facebook. Taas pa ni, kinatong teleserye mga taas pa ni kayo. Daghan pang chapters ani mga kaigalaan. Daghan pa mga kuan ni sunod-sunod pa ni mga sukit paminaw. Bueno, as dili pa tamad to mahigala ang press conference si Sara Duterte mga kaigalan kagahapon. Ato sa ni mahigalang analisaron karon nga tawo ni. Straight to the point. Now, balikan nato mahigala ning kang Sara Duterte Carpio. Inal na niya kung makontak nagbalik si Paul na dunay kakulian to ditong signal. Kini mga higala ang impeachment complaint na file naman gyud ang na-impeach man gyud itong Miyerkules. Onya dito sa lower house. Dito na sa Senate ron, ang Senate mahigala mo na ining mahimo mahigala nga impeachment court. Wa pa ni convene karon sa pagkakaron kay nagbakasyon naman mahigalang Senado. Ang
ang dakong pangutana, dili ni mahuman sa 19 Congress. Kinatong present Congress ron. Di mahuman kay pag Junto, inigbalik sa Junto, wala may oras. June 30, mahuman naman ang 19 Congress. Ang dakong pangutana ani, mapadayon ba ning maong impeachment para sa 20th Congress? Sa tupag mudaog si Willie Revillame, panalitan, ma-judge na siya by July, sugod na ning trial, judge na siya. Astila, no? Muna itong hunahunaon, mahigala por bida. Or, adto ni ang sunod, kung gustong gilang i-impeach, kaya ilang maging gustong i-impeach sa Sara, bisa kung saan na bayhok o bayhok, nga naman, kay tungod mga higala nga, para matanggal pagka-vice presidente, ikaduha mas bugat nga rason nga butangan pag perpetual disqualification to hold public office. Kay kung mabutangan na, di na makadagan ngadto sa 2028. O di na kadagan sa 2028, gudaghan na manood. Kini karon mahigala, amigo man nilo ng ang grupong BBM na, nya dapoy grupo mahigalang lini, mag-uban na sila. Ngano mag-uban man? Sa usa ka tuyo nga tanggalon Sara. Kay Sara may nakakuan diha. Wa may makabangga ni Sara sa pagkakaroon bisan pa sa atong survey sa RMN mga higala o kilom survey na to. Number 1 Sara. Og mag-eleksyon ron ang preference mahigala nga kinsay presidential Sara. Sunod si Digong pagyod. Di na pwede kadagan si Digong. Ikatulos Bongbong. Ikaapat Lini baya. Layo pa kayo mahigala si Martin. So iniguman na butang talag matangtang Sara pananglitan. Mag-away na po sila nga kinsay mudagan mahigala pagka-presidente. Ano ba? Kini. Asa man tong presidential preference ato be? Atong analisaron ha kanimo. Satisfied didong katong satisfied sila sa performance si Sara 53%. Unya ang kang Escudero mo ay sunod sa satisfaction ni. Katong preference sa presidente. Man to be, ato balikan gamay. Para ma-analyze ato mga kigalaan ha. Okay, ato balikan gamay mga higala be. Asa man to? Sige, basta importante, kapi-kapi sa taginagmay. Ang atong XL Coffee Mix 17-in-1. Muna ni Dong. Kaya mo na tayo, Sara Duterte, 24%. I-freeze ko, no? Kung if presidential elections were held today, whom would you vote for? Muna ang question. Sa ato may galang survey sa RMN, Tibok Pilipinas, ug atong tie-up ni ang Oculum Analytics. Kino, Inday Sara Duterte, 24%. Ang sunod, mahigala si Rodrigo Duterte, 17%. Bisag nahuman na pagka-presidente pero gustong pabalikon. Marcos, Bongbong, ikatulo. Pila, 15%. Sakto bang kumbasa, day? Unya dayon, nagsunod na dayon rin si Lini Robredo, 9%. Tiyan mo na, si Rafi Tulfo. Kung mawagtang si Sara diha, at least mo na ang playing field ba sa 2028, medyo daghay makasuhod. Kay og panalitag di mo wagtang Sara diha mo raman og ay maidagan. Samot na si Martin nga mudagan, layo ra bas Martin ani. Pero resources sa government posible paghapon maka kuan siya mo ni tuyo gyud mga higala nga impeach gyud mo na nga ang dakong issue karon. Kini ni ang budget mahigala nga labihan ka bastos ning budget na to nung tuiga. Gi-question pa ni Supreme Court. Nakalimta na kay murag nawa sa passing mahigala kay di ana natutok na mahigalas kang Sara. Mura ni diversionary tactics or unsa ba? Pero mao ni ang mabutang na to mahigala nga kini ni ang mas gitutukan ang si Sara kuno sa budget kay nga naman threat man siya. By 2028 threat siya mga higala labi na nga ingon masagod Sara gud nga ako nang seriously consider ang mudagan. Inana no? Suwa na. Pero bisan kung di sa maingon nga, consider nga mudagan, natural threat naman gud siya. Natural threat mo ng tripingan gud na siya diha. So kumuha si Sara, niya perpetual disqualification, daghan na musod. Okay. Now, June mabalik ang Senate, 19 Congress, mahuma naman siya by June 30. Mapadayon bang impeachment o dili? Pwede nang i-argue nga pwede nang mapadayon. Pwede nang mapadayon. Di ang bagong senador mo na lingkod nga mga judges. Pero pwede sang ingnon nga, dili na kay 20th Congress naman. Di i-file o balik. Kay pariha man na og bill karon sama ng bill sa divorce. Balik ko na ko nga kung example, kanang divorce bill, napasar na sa 18th Congress during the time of Alvarez, nga siya may Speaker of the House.
pero wa ma-discuss sa Senate mahigala na abta nag-close ang 18th Congress. So karon balik mga higala o 19th Congress gibalik yung file. Naabta naman pod karon wa naman ma-discuss ang divorce. Kung naay gusto mo file divorce by 20th Congress ibalik na pod, so balik to back to zero na sad. Mo ni mahitabo mga sukid tig paminaw. So pwede nang i-argue nga back to zero ni. Busa kung mo file mo ga impeachment ni Sara, maghuwat mo 1 year, unsa may 1 year sa February 5 man tong pag pasakag kaso, mao to'y mag-consider na mahigala. So, maabot og 1 year, February 5, 2026 na. Pero pwede sa samingon nga dili, oy, idlitso na ni, July ditso na ni. Lahos-lahos na ni, ha? Pwede pod, no? Nya karon kay case of first impression man, pwede ang mga abogado po ni Duterte nga ilan ang i-question Supreme Court, nya mohimo sa motion dito hold in abeyance na. Ang hearing diri sa impeachment, while naapay question nga nagtangag dito Supreme Court, og angay ba ni pure question of law. Straight to the point. Nasakto ba ni o di ba? Kanang dapitan haron kung dunay question, sagol po dilatory tactics na, ha? Kay by peace, by time ba? Kay magdagan bang oras hapit ng 2028. Depende ni og agresibo gyud kay nga mga abogado sa sige, trial ta or moingon niya to sa ning lingaw-lingawan gamay og question Supreme Court. Pwede man ang kalingawan sa question dito o datay question Supreme Court nga kini ang whether or not ang 19th Congress nga nasugdan sa 19th Congress mapadayon ba dito sa 20th Congress, considering nga maghimo kag balaod mo back to zero man ka. O mo na question Supreme Court nya while na question ingon nitong Senate nga impeachment court, motion to hold in abeyance sa kay napay question nga to sa Supreme Court. Kay basig mingon Supreme Court nga dili pwede nya hinayat na ta, di maway nada. May lang mingon Supreme Court nga pwede. So nanapon sa Senate na ronday mingon mo Senate nga unsa man ni ato ipadayon ang hearing o di lang sa depende na po na unya sa gidaghanon sa mga senador. Kay mingon senador nga sige pabutol na sa atong Supreme Court kay kana na ang lisod man kayo kuan. Mo padayon ta. Kana paglikay po na sa Senate nga dili sila maka himog desisyon og pabor ba sa Sara o dili ba? Playing safe po sa Senate mga higalam. Playing safe sa sila di sa mag-confront og issue nga medyo controversial. Depende gina sa set of senators mo nang very crucial ang umaabot ng eleksyon mga higala. Kay moingon mga higalang mga senador, wa na, bahalag doon ay question Supreme Court padayon ta. Kakuha naman tag jurisdiction. Padayon ng trial, bahalag doon na question Supreme Court. Pwede nang anaon. Pero pwede sang moingon mga senador nga isa. Labi pa karon og daghan ng mga senador nga mo dapig ni Sara Indekin. Moingon man ang mga senador nga, sige mabuting tabi. Huwaton ta lang sa, di na sa tamag trial kay na may pending question Supreme Court. Unya pananglitan ng moingon Supreme Court nga di pwede na kinahanglan i-file balik way na datong trial. Huwaton na sa dato ni. Umuana. Kaya depende man ni unya sa set of senators. Pero pwede po mahigala matrial na yun eh. Maligre lang sa yun. Ambot nakakuha na bag MCLS digong. Nakompleto na ba ka ng iyang mga dokumento ron sa IBP? Mao ni mga mahitabo ini unya mga sukid ti paminaw. Pero unsa man spoloro day na sa tuli niya? Adi pa na to ma-contact. Now, ato ni tagag pagtagad ang atong discussion ini pas dili pa to sa i-play gamay ning iyang press con kagahapon. Ni Sara Duterte Carpio ha. Kay nagpa-press con man kagahapon may gala kani. Be atong i-audio sa dong be. Gamay sa Sara Z. Duterte. Sige kini. Ato analisaron ning iyang press conference. Hello, good morning. Okay na? Okay, sige. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ngayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan
na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Syukran. Mauro to iyang pamahayag, ha? Q&A na dayon. Sige. I know, right? Sige. Braille. 3 questions, no follow-up. Okay. Oh. How are you? Ay, ayoko na. I'm okay. You've seen the list of those who signed, ma'am? Oo. Marami doon, mga inaanak, mga kumpare, mga naging supporto sa inyo. What's your reaction? Sabi kasi, ito lang daw basahin ko. Promise nila, i-set na yun. Masunod sa script. Nangundog siyang papa. We've already started preparing the moment Franz Castro announced the impeachment plans, which was November of 2023. So November of 2023, there were already lawyers doing their work for the impeachment. Okay, So, freeze. So, tawa ha? November of 2023, daan ang giplanuhan si Sarah. Sayo pa kayo. Giplanuhan na. Ha? Nga naman, ang target yun ang 2028 nga di ni siya makadagan. Kay, musugot kag sa dili mga kaigalaan, hantod nun. Akong ipakita ninyo ang okulong survey mahigala sa Alimen. Pilti kusuga man yun. Be, sulti ko ninyo kinsay mo bangga ni Sarah ron, karon lang. O eleksyon ron. Naa ba? Wag yun. Og bisang unsa nga survey. In fact, maingon nga, nanaog ang mga ratings nilang BBM, Sara, sila tanan. Pero bisan na nga naog ilang rating, Sara, gyapon pinakataas og kanana ang trust rating og approval rating. Straight to the point. Nanganaog ang ilang mga ratings, pero siya kinataas gyapon. Kinsa may magkabangga niya sa pagkakaroon, wala. Nagmamintin niya ni by 2028. Tapos ng buksing. Ha? Paminaw ko sa barbers mahigala, mangita na po di katarungan dito nga, katong amo ang komedya na to. Manay mahitabo mga sukid di paminaw. So, by November of 2023, giplanuhan ang daan. Kuyaw ang politika mahigala, no? Wa ingon nga kwan. Daan ang giplano ni, wa pa maingon nga. Doon ay confidential funds, wa pa to manggawas, daan na. Targiton tanan ni. Targiton tanan ni, naan na di ay daan mga higalang plano.